Kumusta mga kabaro? What's up sa inyo mga kabaro? No? Mga kabaro, kini nga vlog mga kabaro. Request ni sa ko mga master mga kabaro. No? Master sa Butcher. Request na nga i-vlog. Di kabaro, i-vlog nga ato ang katapusan nga adlaw. Isip usa ka UGT sa Bangkiruhan mga kabaro. No? Unya, taon-taon na po mili magkita ni siguro sa FB na lang. Kaya kasagaran mangod sa mga kabaro. Busy. Unya, siguro mga kabaro, 2 ka bulan ni siya nga trainee. Sa 2 ka bulan, mura na po mig magsuon dito no kay halos kada kadlaw lalahi nga istorya ang atong madunggan sa tuwang mga master no. Siyempre, trabaho adlaw pag gabi eh. Yan mga kabaro no, subaybayin ni kay taas-taas ni mga kabaro no. O let's go. Katapusan nga buntag mga kabaro no, mo niya mo ginaagian. Diri usahay maagian ko ni Uncle Hijab ug ni Uncle Jong. Kini nga traffic light. Mga kabaro, na ako sa UIC no. Kay diri na ko paabuton si Master Price Bonnie. Diri na ko sa paabuton mga kabaro no kay ang parkinganan no ko diri pagbuntag na. Pagbuntag pag mga alas 12:30 puno-puno ni diri ano. Nga dili siya ka parking. Mo na nga akong kuan motor mga kabaro no nya karon naayo naman akong motor. Salamat po gusto kong ugangan sa pagpahulam niya sa kuha sa motor no sulod sa 2 ka bulan. Kabaro. Okay nagparking diri no. Mga kabaro no, ano akong master diri mga kabaro. Ang akong kauban nga master. Evening mga kabutse. Good evening. Ano ginaigian na mo mga kabaro. Yan naman. Naman ko. Nala si Uncle Hijab po. Nala si Kuya. Nalagi si Kuya oh. Video na sa iyo. Ah? Tapat ng 2 ka motor mo. Wala ning meat ban no? Oo ni. Ingaw pala giro. Lingaw pa, Pres. Lingaw ron buntaga. Ano ba? Pres. Sa iwas mga master, oy. Grabe sa iwas. Master, oh. Always. Master ako mga kabaro, no? Oh, yung gamitan na kita. Master! Oy, Mister. Ana ba? Ito komentary ba? Last day ko ron. Ikaw madayon? Kabaro. Si Uncle Jong, si Uncle Angel, si Master, Kinamastiran. si Uncle. Wala pa yubab sa mga kabaro, no? Kung ano mong area kada buntag, no?
Binunda kay da. Naman no to. Tara. Dito naman din. Ih, gitu. Iya, Kol. Kamu ra, Kol. Kopi di gatos. Iya, gatas banget, bro. Kuya kini yung bundot niya og bukog ba. Laro sila. Ako yung isang kong dari oh. Last na isa. Ya. Mayong buntag gani mo yan. Leo kayo, laro ito. Ya, Kol. Apa dia? Iangas ka rin so? Buwan? Bilang. Pagpamalandong Father God, in the name of Jesus, ini matawang Ginoo sa kabultagon. Dios ka nga mong gila Ginoo nga tag-iya sa mong kinabuhi, lakip Lord ang among kaugmaon. Anasing makamot Ginoo, Lord, ining taknaa na dunay pipila Ginoo ka magkinabuhi. Kalag Lord, nga nagapiyal silang kinabuhi, alang silang kaugmaon Ginoo. Gikan ni ining taknaa Lord, ginamit ang pamilyang Roque, Father God, and Lord, nag-ila ka Ginoo ining nga pamilya. Imo ning mga alagad Ginoong Dios, ning nga pamilya Lord, imo silang gipanalaginan. Og Lord, imo ani nga sandayong nga pamilya alang sa panalangin ni mga kinabuhi karon taknaa Father God. Lord, it's been so long Ginoo nga imong gipamatud-an kanako that you are a God of order, Father God. And Lord, every step of a good man is ordered by you, Father God. Og Lord, ining taknaa Ginoo sa mataglakang nila Lord silang kinabuhi, God hanaya ni ining taknaa. Og Lord, ginamit ning favor Lord, ginamit ning opportunity Ginoo. Ginamit nga pabor Lord alang sila magkinabuhi. Lord, I don't know Ginoo kung sila magkinabuhi gikanan sila panimalay Ginoo, but Lord, right now as your servant, I take, oh God, the plea Lord, nga gikan kanimo Ginoo uban sa akong paghangyo Ginoong Dios. Lord, sumala sa pagtuo ug tinguha nila God, sumala pud sa imong kabubuton Ginoong Dios, nining taknaa Ginoo, ablihi ang gangaan sa panalangin ug pabor Ginoo sa matag kinabuhi. Og Lord, asa man sila dadton Ginoong Dios sa akong mga pagampo nga Lord, unhidaan sa imong panalangin, unhidaan Ginoo sa imong mga plano Ginoong Dios ang ilang kinabuhi. Kupti pag maayo Lord, ug guniti Ginoo nga sa bisan unsang higayon Lord, ug takna Ginoo, asa man sila Lord na kahanay gyud ang kinabuhi nila Ginoo, sumala sa imong kabubuton Father God. Right now, it's not only a material thing Ginoo ang ilang ako ang gipangayo diha kanimo Ginoong Dios, but gikan niini nga takna lugar Ginoo niining adlaw Lord, ako nagatuo Ginoo, ipasibaw Lord ang bagong pagtuo sa ilang mga kinabuhi Ginoong Dios, nga makaila sila nimo Ginoo nga ikaw ang Dios sa tanang Dios, hari sa tanang hari, ug ikaw ang Ginoo sa tanang Ginoo. Karon taknaa Lord, akong ginadeklara imong ngalan mabayaw niining mga taknaa Ginoong Dios, niining nga mga kinabuhi Ginoo, nga Lord, niining nga takna Ginoo, adunay pagtuo nga ilang kuptan Lord, adunay kaluwasan nga ilang makuptan Ginoo, adunay kalinaw pagsabot Ginoo, pabor kaalam gikan kanimo Lord. Bless their hands, O God. Bless their physical health, Father God, nga Lord, walay kakulian sa ilang mga lawas, Ginoo. Lakip, Lord, ang ilang mental stability, Father God. I pray, Lord, their emotion. I pray, Ginoo, labaw sa tanan, Lord, ugmara ang espirituhanon nga bahin sa pagkinabuhi, Ginoong Dios. Og Lord, salamat daan sa iyong tubag sa mga pag-ampo, Ginoo. Og Lord, ini nga takna, God, tuuhan namo, Lord. We claim na mo daan, Ginoo, ang dakong pabor og success, Ginoo, sa mga kinabuhi, Lord, through this program, Father God. And Lord, hanayang tanan, Ginoo, ang pingi Lord, ang ilang mga kinabuhi Ginoong Dios, niningtak na ako nagapihal sila magkinabuhi dawata Ginoong Dios, uban ang pamilya nga Roque nga magapanalangin kanila, dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name, amen and amen. Amen. Guys, and Fiestas, a butcher deboner here in the Philippines. Today I will report on how to debone in primer cuts of pork.
butcher deboner here in the Philippines. Today, I will perform on how to debone and primal cuts of pork. A butcher deboner here in the Philippines. Today, I will perform on how Agua, a butcher deboner here in the Philippines. Today, I will perform how to debone and primal cuts of pork. Ito Gary Jr., a butcher deboner here in the Philippines. Today, I will perform how to debone a primal cuts of pork.
Wapo gid ito. Pwede na ni kuan ka ng kuan ng tubig lalo. Basta gamitan lang GoPro kiss. Ay but nga palig. Kissing boy. Gina ko dito. Pero katong mga bag Kuha ko pinili, doon lagi. Doon lagi daw ko. Lingin na na. mga kabaro na humana mo ang video mga kabaro no. Diri mga kabaro og karon. Paway na itong mga master diri no. Si Master Jerome. Sir, Master. Master Kuya Angel. Master Christian. Master Aijap. Pres. Master Pres. Master Kuya Elmir. Master Uncle Nico. Ma'am Madam. Si Kuya Eric mga kabaro no tagiya sa meat shop ng among kanan. Og si Kuya Marlon. Nyawa kabaro no na humanamig sa tanan no. Boss Eric, salamat Boss Eric sa tao. Kang Kuya Boss Eric, salamat kayo. God bless. Og labi na gyud sa Eid Meat Shop mga kabaro no. Batsuan, Si Kuya Jerome. Batsuan ta sa Pangabino. Batsuan din diri sa ano. Batsuan yung mga kabaro no, sa Panggabi og unta daghan pa no. Message lang mo sa Eid Meat Shop. Ibutan ako sa link no, ang sa description lang kuan. Og Moro to mga kabaro no. Mag-raiders uta mi gipanggaton nila. Sir Jerome. Sir Jerome ato Master Jerome. Padayon na gaban. Yung mga pangandoy. Salamat kayo sa imong mga pagtudlo sa mga master Mga techniques. mga damogs. Mga power na pitik. Wow. Asa na rin? Master Bogs. 716 na. Busy kay Master Bogs oh. Ma'am, salamat kay ma'am. Sige. God bless. Balik na natin. Balik na mo ba? Balik na Balik to na sa 768. Yeah. Inay mo ya. Sige. Salamat ya. Unami. Mga master! Oy! Ano? Oy, welcome to my Welcome to my vlog mga master! Oy, welcome to my vlog. Master! Daghang salamat. Vlog. Master Bogs! Salamat kay Master. Balik na ta. Unami! Magalag master oh, mga master ako sa bangkiruan. Pohon. Di ba kalawang ba? Master, salamat kayo. Thank you. Balik ka mo sa Puro? Ato na mi. Please. Mga kabaro, nag-anak ko sa balay. Sa karon, wag gid natulog niya ako ang duha ka alaga mga kabaro no. Si Ispay og si Ispay og si Kinain og akong misis nga supportive. Misis. Good morning. Wag gid natulog akong misis mga kabaro no. Og daghan salamat. Nakatulog kay. Ay nakatulog ka. Daghan salamat mga kabaro no sa pagkuyog ani nga vlog taas gid ni. Og sa mga nakauban ako sa Eid Meat Shop sa palengke labi na nila ni Master Bogi nila basta kanang nadya sa kilid mga sila master nga nagabaligya gyapon pork mga kabaro no nabaligya chicken. Daghang salamat sa inyong kaayo no labi na gid sa tindahan nga among ginaimdan og gatas. Daghang salamat lanti no daghang salamat. Og unta magsige pa may balik-balik diha mga kabaro no ug di pa may kalakaw kay para ma-enhance yun mo ang kusog. Og dili na kutob og ubani ko sa journey sa pang-apply mga kabaro no.